sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon nining mga taknaa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga gutloa. Kini nga programa sa kahanginan gapadayon paghapon nga magasabod sa binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga sa dili pa musira ang kaluwasan adlaw sa kaluwasan. Hinaot pa nga ang mga nagapaminaw sa imong pulong, imo silang panalanginan nga pinaagi sa influensya o gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og ako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan ato ning ibanan usa og sa dili pa ta moadto sa pinakambin porsyon sa atong programa ato sa aning ibanan og pipila ka text message dinhi sa atong cellphone. Okay, ato ning tan-awon ni. Okay. Bisan unsaon pa na ninyo diha pagpatin-aw og pagpasabot sa kahanginan, sir. Bahin ni anang mga puntuha, dili gid na sila musabot og makasabot dili po na musunod kay wa man na sa ilang doktrina ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Sa laktod mga hinanib na sila ni Satanas kay si Satanas mao man po dili musunod sa mando sa Dios. Salamat sa pagbasa, sir. Si Arthur Bintulan ni ang inyong dugay na nga suki nga tigpaminawan. Okay, daghan kayong salamat Brother Arthur, no? Bintulan sa imuhang ingnon tanalang contribution po diri sa ato ang programa. Okay, ato ning tan-aw ni da kaubo lagi, sir. Unsa gud din tao'y gamay og pangutok, way kalendaryo sa una. Napamatud-an man lagi sa Biblia nga naay kalendaryo. Sila'y gamay og utok, sir. Hehehe. Salamat sa pagbasa, sir. Si di natakakuan unsa ni kay GR man ni dinhi ang gibutang letter G as in jar og kanang R unya wa ta kay bawog unsa ni, no? Okay. Katin-aw sa inyong pagpasabot sala na nila di sila mutuo sa pulong sa Dios. Gikan ni sa kang pare George Luna, pre, may gabi ini mo diha, pre. Salamat yun kay pre ha. May gabi uban sa imong asawa, imong mga anak. Salamat nga sa ako kaniadtong nailhan nga George Luna lang gihapon hangtod karon. So kumusta mo diha, pre? Ang Dios magapanalangin sa inyohang tanan. Onya ato paning basahon ni Sir John, ang ako nga uncle, sir, Sandy Keeper man pod kuno siya, kay Sandy Keeper, apil kuno siya sa Sabbath Breaker, hehe, ni angkon lagi, sir. Natural na lang yun na, no? Nga muangkon, kay natural, og di siya muangkon, kinsa man say mutuo niya, di siya muangkon nga Sunday keeper man. Natural, kinamuangkon lang siya nga usa siya sa Sabbath breaker. Okay, last text nga ato nga basahon. Mauni ang dako nga problema, pastor, sa mga relihiyon dili magkahiusa
tungod sa nagkalain-lain nga mga interpretasyon nga naa sa hunahuna. Pero mas pabor ko sa inyong interpretasyon diha sa inyong hunahuna kay nagbase man mo diha sa nasulat sa Biblia. Busa busa diha ko dapig sa inyo, pastor. Okay, salamat kayo. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message di ang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo na nga makuan, imong matan-aw diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, mayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga kahigalaan. Atong mga kaigsunan kutob sa nagmonitor sa radio karong gabiuna o sa tanan sab nga naglantaw sa ato nga live streaming karon sa Facebook Live, atong gina-welcome ang tanan kutob sa naglantaw naminaw karon Pilipinas man uruban pangnasod sa kalibutan. Kinasingkasing namo kamo nga gina-welcome anining gabiuna sa line of sub nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Ini among gina-welcome sa mga higala ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi nga naba mo mga greetings sa inyong mga friend, labi nag mga birthday greetings or kaha mga about sa anniversary, so guban pang mga importanteng mga messages amo na nga gina-welcome. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John sa mga number namo nga amo nga ginapahibaw kanunay, o pwede sad mo mga higala nga mupadalag mamensahe din sa atong comment section sa Facebook, no? Aron ato nang mabasa o niya mapadangat namo na ngadto sa inyong mga friend o sa mga minahal sa inyong kinabuhi, mga tabuans ninyo. Okay, palihog lang pod alang sa atong mga viewers, mga listeners, mga followers sa atong programa nga atong i-share kanunay mga higala ang ato nga program parang daghan sad nga mabless, no, sa pulong sa Ginoo. Okay. Dita maglangay mo adto ta sa pagbasa nining mga mensahe nga atong nakita sa screen, mga mensahe nga gikan sa atong mga pinalangga nga mga kaigsunan o makahigalaan. Okay, nag-una dinhi si J. Marie Kalapuan, nag-send siya og tulo ka mga kamot nga nag-pray og heart. So, mayong gabi Sister G. Marie Kalapuan diha sa Saudi Arabia. So, hinaut pa ang Dios magaprotect kanunay kanimo, magagiya kanunay kanimo diha sa kamatuoran. Sis G. Marie, salamat ha. Akong pasalamatan ang imong mga pag-ampo sa ato nga programa. Kabalo ka, maulang na ang imong makontribute sa atong program, pero dako kayo na og bili tungod kay nagkuha na siya, naga-involve og kalag diha sa tiilan sa Ginoo. Salamat sa imong mga pag-ampo nga kini nga programa magmabungaon og mga kalag diha sa tiilan sa Dios nga mga kabig. Okay, sa ato nga program daghan nag-like, napoy daghan nag-love, ilang gilab tungod nag-send og heart, o niya daghan na to makaigsunan nag-ampo nini nga programa nang tinuod ay gala atong iampo kini nga program og ang tanang mga sponsors nato kay ang Ginoo ra man ginahibaw nga unta panalanginan ang mga sponsors at tagaan sila may panglawas, protektahan sila, bubuan sila grasya aron padayon sa pag support og ang buhat sa Ginoo magapadayon sa makakilaan samtang di pa mabalik si Ginoo. Okay, sa di pa ka mo padayon sunod pagbasa, Brother Libby, i-insert ko lang ni akong pasalamatan si Mother Leah Muñez. Mother, salamat kayo ha. Nakita ni ganina o nahatod na nako dito ang mga documents nga iyahang nga gibilin. So Mother, salamat kayo. Nagsukag yun ang tangke sa akong motor, Mother. Yang gitagaan ko nimog panggas na salamat kayo ha nya. Salamat pod kang Sister Edeline. Naminaw ron sila ba dyan? Yes, naminaw. Function pa man ang ilang kaset. Yes, natingala bitaw ko nga pila ka tuig sila sa Manila, wa na magamit pero nagtingog ra magigihapon. Okay nga. Unya kana ra bang kasita nila, Brother Libby, mo ginay ilang handumanan sa ilang pagkakabig sa pag-alagad sa Ginoo, kanang kasita gyud nila. Munang makaingog ko nga gipanalanginan ra po na kay kana may nahimong kuanggod, nahimong tulay, nahimong tulay, nahimong agianan nga madunggan nila ang mga mensahe
labis ka matuuran. Ang buhi gyapon na garon. Magamit paghapon, tingala bitaw ko. O niya, ato sad pasalamatan si Brother Jo Tundag. Brother Jo, salamat kayo. Paridong, salamat. Karon arigid paridong gyud diri sa wa lang hinon masulod diri, diha lang gyud sa kanana ang gate. So salamat kayo paridong, Brother Jo, no? Makapalit na gyud tawag og bugas sa akong pamilya aning imong gihatag sa ako. Salamat kayo dong ha. Wa kita kalimti niya. Wa ta malimti niya. Mao ra maginay atong kuan Brother Libby ang pagpasalamat ra man gyud wa may lain kay di man nato mahimo nang mahimo nila nga risato kundi pasalamat ra gyud og pagampo diha ra gid tataman. Okay, ni apod si Jerelson Dumandan ang iyang mensahe. Hello po. Good evening everyone. Okay, good evening also Jerelson. Ni apod si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Livy og sa tanang listeners. Mangumusta lang mi karon kung okay na ba ka Kuya John kay nakabalita man mi sa imong kahimtang maora Kuya. Salamat pagbasa. God bless kay Bujuda. Okay, Salamat mo kagabi. Honey, salamat sa imong concern ha sa pagpakisusig okay na ba ko. Honestly dili pa gyud okay pero og ako ning paundayonan walay makapuli sa ako duha na ko kabukton piang ang akong kilid maglisod ko pagtukod sa motor kay di ko hapit ka ginhawa akong pagginhawa putol-putol niya pero sagdi lang kay naingon ani ko dili man ingon nga sa unsa nga bahin Sa buhat mas Ginoo. Buhat mis Ginoo. So atensyon ha, ako lang isingit sa atong programa. Sa tanang mga naminaw karon, labi na din higyon, magamping mo aning Don Pedro. Panahon sa kagabhion, daghang mga motorista nga dili mo tuman sa signal light. Di mo tuman signal light. Ako obserbaran ko na sa makadaghan. Muhunong ta pero daghang gyud ang mangagi nga mulusot gyud dili mo tahod sa signal light. Unya kagahapong adlaw og unsang hitabua di lang usa na ko ni i-mention ang ngalan tricycle driver. Kami go na diri sa amo go diri sa Pikas stop no. Siyempre hapit na trace na lang ang number mapaingon na pod sa stop. Sino na pa may 1 to 5 ana kay mag-orange pa man kausyon. Karon siyempre ako'y kinaawahian gyud pagbuot gyud Ginoo nga ako'y katapusang mulusot kay kung dunay nagsunod sa ako sigurado gyud pusa ako og ang motor kay ang diha sa stop nga kanana ang lane unya diha na gyud sa kanang pedestrian ning kalit og yuton nga wa mo sinyas unya mao gipoy pagbulhot nako nagsalig lang lagi gyud ko kay go man gud niya stop man diri sa kuan amo go. So may gid di na gid mada kay may magid nako gyung paggab sampaka sa lubot sa tricycle ang nahimo sa driver mo nagis ginhawang hakbay-hakbay sa ako pangayog pasaylo nga og mahimo lang gyud boss pasayloan lang gid in taon ko boss pero sagdi lang do naman unta migi kasabutan pero wa man sagid pod siya ning tunga karong adlaw God knows everything. So thank you so much honey. Okay, nag-send si Hane og kamot nga nag-pray og hearts. Thank you kayo Inday Hane no. Ni apod si Aronelo Itang maayong gabi usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsoonang makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So nang among ihangyo mga higala tungod kay kada adlaw gabiyahe mi padong di sa radyo pauli ampo lang po mi apple pa mi apil pinyog ampo nga giyahan lang po mi. Okay. May na lang Brother Living amora to gitugot sa Ginoo sa ako nga iya ra gyapon kong gipanalipdan kay kung dili ako mo'y katapusan gyud nga ning sud. Kung may nagsunod sa ako og nagbulhot og bulhot po sunod. Mubulhot man gyud po to. Sunod na to kay hapit naman ang stop. Magsalig ligi ka kay go. Salig kay go. Unya Oroy og ang pick up uwing van mo'y unsa din ha. Ngingnan nako ang driver
nga swerte lang gid ka nga ako mo'y nakasunod dayon pagkuan nimo kay og pick up o wingman, ikaw mo'y pusa gyud sa Oo. sayloa lagi ko boss. Og the contract mo nagsunod sa iya, siya Oo. mo yung pusa. Oo. Luoy kay itong mga Wa pasero. gyud makasinyas unta iyang gihuwat nga mo stop ang diri sa among side. Oo. Mugo naman to diha siya kay mubalik man siya, usa pa siya ning yuton. Dili kay go diri sa amo, stop diya sila, yuton sa largo, wa pod mo sinyas. Ay may ginako gid hinoong pagka Siapol. sapol gid sa pero usaon tamang gid mo man atong maagian gis karsada pero malipay lang ta nga taliwala sa mga ingon ana nga mga trahedya naa paghapon ang Dios nagamping sa atong mga kinabuhi. Okay, niya po si Charm Olivar. Good evening, Brother Libby o Brother John o sa among Mother Virgil Lipon Olivar o Father Nestor Pantaleon Olivar and to Mama Gloria Marlene Ferrer o to ana sa Canada kauban sa iyang palangga o bana Papa o Neftali. Nip o Nip. Papa Nef, Neftalina na okay tinuod na butan gitos Brad Nef. Nagkapares nila Sister Gloria og si Brad Nef nga mga buutan yan nagisgot mo Olivar akong pasalamatan pud si Konsehal Raymond Olivar diha sa kuan. Salamat coach, ikaw ba to coach kay Raymond Ramagod na butang ning kuan diha sa GC sa The Promise. So thank you kon sa imong concern sa pagpakisusig okay lang ba ang akong sitwasyon, no? Salamat kay Konsehal Raymond Olivar diha sa lungsod sa Midilin. Municipal Councilor. Municipal councilor man niya ingon ana good badilibi malipay magudta nga bisan sa ingon anita pero na ay mga tao nga feel nila gyud nga murag inunta concern kung unsa nay atong estado, unsay atong sitwasyon. So thank you so much Konsehal Raymond Olivar diha sa Midilin. Ano niya po si Brother Rufino Moreno nag-send og heart og kamot nga nag-pray. So thank you kayo Brother Rufino. Niya po si Erlinda Neri Istaura, love this. Okay, nag-send siya og heart. So salamat kayo Sister Erlinda. Ano niya po si Moises Alex Liaban. Good evening ninyo Brad John og Brad Libby. Ano niya sa gyapon nagpadala siya tulo ka mga kamot nga nag-pray og tulo ka mga heart. Anya niya po si Brother Remilito Sigarino or Brother Remy Sigarino. May gabi. Good evening, Pare John o Pare Libby. God bless. Anya tulo ka kamot yang gi-send nga nag-pray. Thank you, Pare. Salamat kaayo, Pare. Anya niya po si Narcipe Pilayo Edoliberio. Si Mads Ma'am. Ma'am, maayong gabi ma'am. Salamat sa pagbiyo ninyo ni Pastor Mama. Wala pa ring pagbabago, no? Salamat sa inyong participation sa atong program kana mayon ana Brother Libby participation baguna para sa ako. So, thank you ma'am. Ano niya siya mensay prayers para sa inyo ha. Tulo ka kamot nag-pray og amping mo nya heart. Kay salamat kayo niya ma'am. Ano niya po si Donri Lumungsod Alburo. Good evening mga brad. God bless ani nga program. Thank you. Okay, thank you. Nya arita sa pikas nga screen ato sa nililion makadiyot tagdon taning mga kahigalaan nato nga nag-send sila og nag-like sila niyang uban nag-send og heart no nagkahulugan nga ilang gilab ang ato nga program. Aritas mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, niya po si JP Advent or Sir Jerome Patagnan. Mayang gabi na Sir, sir. salamat kayo sir. Kanana ang hope nga okay ra ka diha uban sa imong pamilya. Wala may laing mahatag diha sa inyo ha sir ang mga pag-ampo ra o pagpasalamat. Thank you so much. Ano niya po Sherlyn Daneri Istaura, Jennifer Ortiga Familara. Niya po si Delberto Higante Somalinog, El Silim, Nelson Punay, Moises Alex Liaban, Tata Likay-Likay Sanglitan, Jerilson Dumandan, kanya niya po si Brother Elmudam Flores. Aritas mga nag-heart niya si Merifel Vargas, Donri Lomungsod Alburo, niya po si Ivy Osabel Boratso Kababan, Jerry Villamor, Jolina,
Niya po si Juan Mingo Goliemas, Brian Son Perez, Basilio Tero Notarion Jr., niya po si Jen Chel Dehito Mitante. Ay, ako ni nga pagkumangkon, Brother Levi. Inday, Oh. salamat sa pagbiyo ha. Kung ano gid taon, makuha gid kay very seldom ra gid ni nga mopakita dinhi sa atong program. Thank you. Kumusta mo tanan diha sa Biya Kawayan Masbate? Anya ni Asad si Nancy Brancela Orsal, niya po Ay, si ato ni nga kuan anak ni Paributsi. Marilosi. Day, Nancy, thank you sa pagbiyo, day. Anya ni Asad si Sara Katampatan, Narcipi Pelayo Edoliverio, niya po si Brother Norland Pagal, Belinda Lohira Tirana, Neljon Bersero, Eljon Tonyakaw Nidja, anya niya po si Gerardo Lubitanya. So good evening also Brother Loloy og sa imong tiwok family. Dadi, may gabiin ninyo diha ni Mami Banji o ni Ma'am Jeannie diha sa Australia. Uban sa inyohang usa ka anak. Kamuntanan diha sa Australia. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Maayong gabi. God bless you ninyong tanan. Anya niya po si Roth Necesario de la Cruz. Niya po si Jenny Rama Fermin. Niya ato ni delikatan ang ato nga cellphone. Niya ay mga nag-like o niya nag-send og heart. Niya sila si Jerry na Elon. O niya po si Elsie Lim. O niya na siya mensahe. Good evening ninyo Kuya Libby o Kuya John o sa tanang naminaw. God bless. O niya nagpadala po siya daghan nga mga heart. Salamat kayo Sister Elsie. O niya po si Nikki Sumalinog. Nagpadala po siya og heart. Niya po si Sir Brian Son Perez. Salamat kay Sir. Napoy heart yan gi-send. Sir, wala, sentido na gid sir. Ang imong gikadom ang debate, pero sa laktod pagkasulti, wala na gid ding balibad na gid. Kay lagi wa tugutis lang labaw. Parihapod ni Leonardo Bong Hastiba, mao po'y gihimong rason nga wa pod tugutis ilang labaw IMS. Ana ato ning hulato ning IMS ay basin og mawa na ang nervyos ani hulaton tani kadtong timang ilang gipirmahan o kira gihapon to nga padayunan to nya i-rescad na lang ang debate. So bong paabot ko nimo bong may laki magkakabong ay nagpalabig pataas imong pagkatao kaugalingon kay naisda pagka bisag unsa pa wa pa ka maluto og tarungrong og nalanggam pagka wa paghapon kay dagang nga insakto hangtod karon ayaw tanawa imong kaugalingon taas ka na gyud. So paningkamot mong nga mabawi nimo ang imong pagkatao sa imong kataas og sinultihan. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang nag-send og like. Niya po Ginny Rama Fermin. Niya ato pong nakita din si Ana Marina no. Ni asad si niya po si Girly Saga marag naa ni sa Sanrim sa Sitio. Niya po si Brian Son Perez Heart, niya si Nicky Sumalinog. Okay, mao na yung mga nakita nato din yung mga higala. Okay, atong delikatan pagbalik kay atong oras taas-taas na po no. Atong tanaw ni ay mga mensahe na hidugang. Okay, ni si Belinda Lohira Tirana. Nagpadala po siya to kakamot nga nagpray og heart. Anya niya po si Brother Jerry Villamor. Good evening mga brad. Watching from Barangay Bangkasan. Salamat kayo Brother Jerry Villamor sa imong paglantaw sa programa des Bangkasan. Anya niya po si Merlin Biderder. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Pag-amping kamo kanunay. God bless. So thank you kaayo ma'am. Anya niya po si Brother Norland Pagal. Ipahilot dayon na Bro John basin og nalisa na ang imong kilid. Okay, salamat Badurlan. Ako nagyuding gipahilot niya. Kininduhan ako kabukton. Muna gisginhawan ako gid nga pagayon-gayon nga madala ra gyud. Niya piang gyud. Anduhan ako kabukton niya naay gi supplies ako naghilot duwaw og unsa pa to diha nga iyang gi kuan
Amo na nga ini nga og di pa gani gyud na makuan ibalik lang niya na diri pero paniid ako ning luag-luag na gyud. Salamat sa kayo sa turmeric nga iyang gihatag sa kuha. Anya niya po si MG Estoy, good evening sa tanan nga naminaw sa radio. Og maayong gabi Brad John og Brad Libby og Brad Isaw. Kanya nagpadala po siya og duha ka kamot nga nagpray og heart. So thank you kaayo. So karong taon-taon higala ato ning pangbasahon kung aduna pay mga mensahe nga mosulod dinhi. Niya si Moses Alex Liaban, mga brother, dili ko makapadayon sa pagtan-aw sa inyong live kay magsugod na pod ang crusade nga ikatulo ka gabi na. Okay, may crusade no? Moses Alex Liaban. Okay, mo adto ta higala sa pagtagad sa pangutana. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, paluap ra gyapon ni siya nga pangutana Brother Libby. Okay, dagang kayong salamat sa imuha diri nga kinini ang pangutana Brother Gilofer, no? Brother Gilofer Tura, no? Salamat kayo. Ang imo diri nga gikuan nga imuhang murag ingontan na ride una nimo ang ato nga gidiscuss kagabi. Ingon ni nimo kay kagabi igod wa lagi ko rin kalendaryo sa una ato man ang gipasabot ang karon pod Brother Gilofer Tura mao ni ang imong gikuan dire ang butang ramang good sir nga wa ninyo masayre dunay tulo ka igpapahulay ug dapat mahibaw-an nato kung asa ta mo lugar aning tulo ka igpapahulay. Ang Birnes iya na sa Islam o mga Muslim. Ang Sabado iya na sa mga Hudiyo. Ang Domingo iya na sa mga Kristiyano. Unya, dili mo Kristiyano kay wa mamo sa Domingo na amamog Sabado nga iya man na sa mga Hudiyo. Salamat sir. Okay, dagang kayong salamat ani Brother Gilofer Tura. Aning imong gipadala dire. Ang wa manggod ninyo mahibalui sir mo na imo gyud gisulti wa ninyo mahibalui sa tinuod pagkasulti nahibaw mi mahitungod ni ana kana nga mga igpapahulay pero nahibalo mo nga kini nga programa nagtudlo ni sa gitudlo sa Biblia based on the Bible man baliko na to ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tanawa, gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Tandaan gyud na nato nga ang tumong og katuyuan sa Dios nganong gimugna ang balaang kasulatan alang sa pagpanudlo ug alang sa pagpamadlong. Busa kamo dinhang mga naminaw paningkamot mo nga makatinil mo og Biblia aron mo matudloan sa gitudlo sa Dios ug aron mo mabadlong og giunsa mo sa Dios pagbadlong ni anang sayop ninyo nga mga panghuna-huna. Ang Isaiah 55:8 nagsulti ang Ginoo, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Busa dili namo usikon ang among oras sa paggamit niya ng huna-huna sa tao ug pagsubay ng dalan sa tao kundi niata sa huna-huna sa Dios. Sa Biblia wala magtudlo ang Dios og tutulo ka adlaw nga igpapahulay. Huna-hunaan na nga kung imong basahon ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10 hinumdumi niha nag-ingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Naay adlaw igpapahulay nga hinumduman aron balaanon. Sa English nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Tanawa unya kung imong basahon ang 9, matigdi na Brother Gilofer, Tura, uban sa nang naminaw. Sa 9 nag-ingon, 6 days shalt thou labor, do all thy work. But that, 6 days shalt thou labor, do all thy work. Sa unom ka adlaw magabuhat ka sa tanan nimong buluhaton. Timan igyod bawat lusok sa mga pulong imong huna-hunaon og pamalandungon aron dili mo resulta nga ang imong gisunod og gisubay ang huna-huna og dalan sa tao.
dili na hinuon ang hunahuna og dalan si Ginoo. 6 days shalt thou labor, do all thy work. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga bulaton. Tanawa sa Jis gingon, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Apan ang adlaw ikapito, mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Wa magtudlo ang Dios ni anang tulo ka adlaw igpapahulay, kay ang gitudlo sa Dios unom ka adlaw ang tao magtrabaho, usa lang ka adlaw ang gitudlo niyang igpapahulay kanang adlaw ikapito. Karon kung imo nang dawato ng igpapahulay sa mga Muslim, Bernes, igpapahuing no nimo sa mga Hudiyo Sabado, unya ang sa Kristiyano Domingo, mulabas nga tulo, unya pila naman lang kaadlaw ang imong trabahoan. Tulo na lang pod. Ha? Kay nga naman. Upat. Kay tulo man kay igpapahulay ang imong gipalabas. Niining tulo ka igpapahulay, Brother Gilofer, angay kang mahibalo nga niining tulo ka adlaw igpapahulay, kining adlaw igpapahulay ikapito nga maong Sabado, mo'y iyas Ginoo, mao ni among gitudlo, kay mo ni gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. O kay gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan, adlaw ikapito Sabado, mo'y adlaw igpapahulay, kana mo'y gitudlo dinis Biblia. Munay among gitudlo pod niini nga programa. Karon atong balikan ika-2 Timoteo 3:16 ug 17. 3:16 ningon, ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Nining tutulo ka adlaw ipapahulay, ang gitudlo sa Dios nga iyang adlaw ipapahulay kanang ikapitong adlaw mo'y adlaw ipapahulay. Sunod, gitugas sa Dios ang kasulatan alang sa pagpamadlong. Busa kanang imong paghuna-huna nga ang Domingo mo ipapahulay alang sa mga Kristiyano, gibadlong ka dinhis balaang kasulatan og ang Dios gyud mismo ang nagbadlong niya na kay gituga tanawa the Living Bible ingon the whole Bible ang gisuntig yun na gisgutan karon niya ha atong tan-aw din ni may na nga mahibaluan nimo ang Biyernes ikaunom na nga adlaw sa semana. Ang Sabado, ikapitong adlaw sa semana. Ang Domingo, unang adlaw sa semana ang Domingo. Bisan kapila balintunga o basa ang Biblia, bisag unsay translation nga inyong gigunitan nga sa Biblia, wala kay mabasa nga ang adlaw nga igpapahulay, Domingo. Ilaw pahulay sa mga Kristyano, inyo raman ang una-huna na. Karon niya pamatiin ni sa Latina Vulgata sa akong nahisgutan nga bersikulo sa Latina Vulgata sa first page mga kaigsunan nag-ingon ani ini hinigugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So gidasig ta sa simbahang Katoliko nga magtuon sa Biblia, kamo lang giwa gid mo magtuon sa Biblia. Ngano man niya katong akong gisgutan ganinang bersikulo sa Exodo Kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto 10 akong ibalik kini siya nga this is official version of the Roman Catholic Church nga gibinisaya kini ni Pare Manuel Liap. Ang gisulti mao hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Wa mag-ingon nga Domingo Sabado. Nag-ingon sa 9 unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsa. So halata gyud kayo nga ang simbahang Katoliko dili inosente sa matuod og tinuod nga adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Karon, wa mo matingala. Wa mo mahibulong niya na ngano nga naamos Domingo ang gisugo Sabado. Unya ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang balaang kasulatan pulong na sa Dios ang gitudlo ay igpapahulay kapito Sabado, pero naamo nagbantay sa igpapahulay unang adlaw Domingo. O tanawa, sunod ang kasulatan gituga alang sa pagpamadlong. Gibadlong na gyud unta mos Ginoo na ng inyong adlaw igpapahulay. Pero ang gisulti sa Biblia sumala sa Isaias 39 kay kini mo'y mga masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan niyo ba. Gibadlong na mos Ginoo pero di mo pato tungod na kay kamuon sa
mga masinupakon. Ang gisulti sa Herbiano 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo pagahi ang inyong mga kasing-kasing. Ngano nga hangtod karon nagpabilin mos Domingo tungod kay inyong gipagahi ang inyong kasing-kasing. Dili mo magpatudlo sa Ginoo, dili mo magpabadlong sa Ginoo, kay matud pa masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Karon kung atong tun-an pagayon, sumalas the Living Bible sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 nagingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Wa gina bagingon every 6th day, kay 6th day pa, Biyernes, sakto ang Muslim. Pag ingon every 7th day, kanang inyong giingon igpapahulay nas mga Hudiyo, dili man na mahitabo nga tinuod ng inyong mga dahom-dahom igpapahulay nas mga Hudiyo, kay kanang adlaw igpapahulay na nga iya sa Ginoo. Ning sunod lang ang mga Hudiyo sa Ginoo, kamulay dili. Ngano man, Henesis 2:1 nga 3 nagingon, ang Dios mipahulay na nalangin og nagbalaan sa adlaw ikapito. Wa sa mapahulay na nalangin og nagbalaan sa kanong adlaw Biyernes. Wa sa magpahulay na nalangin og nagbalaan sa unang adlaw Domingo. Ang iyang gipanalangin na adlaw nga ikapito. Tanawa, So kung atong tan-awon kuno be, kung ato ra gyud tan-awon ning gisgutan dinhi sumala dinhi sa matud pa dinhi sa today's English version sa Herbihonon Kapitulo 4 versikulo 4 ug 9, pamatiin ninyo niha, mao na nga di mo magmahay sa adlaw sa katapusan niya. For somewhere in the scriptures this is said about the 7th day. This is said about the 7th day. Wa magyon this is said about the 6th day, Biyernes. This is said about the first day, Sunday. Wa 7th day. This is said about the 7th day. God rested on the 7th day from all His works. Ang Diyos mipahulay sa kapitong adlaw gikan sa tanan niyang buhat. Ang Diyos nagsugo, ang tao patrabahoon sa tanan niyang bulaton, pag ikapito mo pahulay. Unya ang tao dili man gyud mosunod sa Ginoo. Nani akong basahon sa 9 Nagingon din 9. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the 7th day. Kining pagkasulti imposible nga dili ninyo masabtan. Nagingon, there still remains for God's people a rest like God's resting on the 7th day. Wa magingon on the 6th day. Wa magingon on the first day. Brother Gilofer, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa angay nga ika-discourage bisan awahin na ning naabot sa inyuhang kinabuhi nga nahibaw mo tinuod nga adlaw igpapahulay. Duna pay kahigayunan ang pag-usab og pagbag-o diha sa inyong mga kinabuhi. Timan sumala sa Ezekiel Kapitulo 22 versikulo 26, nagsulti nga ang ilang mga mata tinaptapan sa akong adlaw igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Timan gyud ninyo nga ang inyong gimo kamong mga Sabbath breaker, kamong mga Sunday keeper, kamong mga Sunday keeper, kamong mga Sunday keeper na nagpasipala mo batok sa Dios. Ang inyong mga mata tinaptapan sa adlaw nga igpapahulay sa Ginoo nga mga adlaw Sabado. Mga kaigsunan, gipakatamis na mo kini nga kahigayunan nga magsulti mis tinuod. Nasayod mi nga ang pulong sa Dios sama sa espada. So gihisgutan sa Herbihanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pas espada ang duay sulab. Kamong mga Sabbath breaker, kamong mga Sunday keeper, nasayod mi nga malaras mo, masamaran mo kapag kininang mga bahina isulti diha sa inyo. Apan muwa nay lain pang panahon o kahigayunan pa o henerasyon nga atong hulaton paabuton nga unya namudamlag makadungog o makabati makaibalo sa kamaturan. Kini nga programa, Brother Gilofer, tula uban sa tanang mga naminaw, dili mi kapasalig nga magpabilin ni siya hangtod sa hangtod. Duna gyoy panahon nga mapahunong ni siya
apan hinumdumi nga kung muhunong o mawala na ni sa kanginan nga programa, daghan sa mga kamaturan nga inyong nadungog og nabatian dinis kanginan tungod niini nga programa. Kini nga programa nagtug-an sa kamaturan. Sa Karyas 8:16 nagingon, sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa inyong isigkataw sa matuod. Busa kining mga butanga matuod ang among gisulti diha kaninyo, tuguti nga ang pulong sa Dios musulod mudulot diha sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Ayaw kalimti ang gipamulong ni Kristo. Dili tanan magingon Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Dili ka kapasalig. Abi, kamo din hang naminaw, be. Ha? Kamo din hang naminaw. Pasaligi ko no nga kabubuton na sa Dios ang igpapahulay Biyernes. Kamo din hang naminaw nga nag-ingon mo nga ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Pasaligi ko nun ninyo na, ipamatuod ko nun ninyo na, nga muna'y kabubuton sa Ginoong ipapahulay ng Domingo. Ha? Na? Sige. Amo nang hulaton kung dunay i-text. Muhulat ganimig, dunay muduol diri. Ha? Pero ayaw lang sa gyud mo pag kanang kuan, nirasaras o gari mo diri. Formal. Isultin yung kamaturan. Nga naman, panahon na nga inyong mahibaluan ang kamaturan. Ayaw niyo ibutang sa alanganin ang inyong mga kalag. Timanin, nagsulti ang Diyos, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlang gipapahulay, o ako gipasipalahan diha sa lang taliwala. Ang gisulti ni Kristo, ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Pangutan na ang imong kaugalingon kung kang kinsang kabubuton ang imong gisunod o gituman karon. Mabuhay ka, Brother Jelufer, uban sa nang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatinaw sa nakasabot o natinawa na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So ato sa ring basahon ang niipipila nga niapas nga naglantaw sa ato nga programa. Okay. Niya si Jolito Joy Dilao. Good PM, Bro John. Naminaw mi diri sa Mohon, Kawit. God bless. So may gabi Salamat, Brother John. Naade mo ron niyas mohon. Thank you. Niya po si Million Silasol, nagpadala po siya heart ug makamot nagpray. Niya po si Brother Jake Sumalinog, mayong gabi ninyong duha. Badlibe og Badjon, tugnaw kayo diri sa Negros, tinod na, no? Bisan diri Masad tugnaw. diri sa amoa, sige gaulan. Perte, gani nga kananaa nga way makuha lang atong raincoat og masud ta diri o musud tag balay. Pirmi kitang nagdagadagan, raincoat kita, nagbutas kita tungod kay ulan pirmi unya bugnaw gyud tinuod na. Niya po si Chel Notario Aragon, nagpadala po siya kamot nagpray og heart. Niya po si Erlinda Neri Istaura, naminaw raman good na sila sa gisulti sa ilang pare ang himo lang dapat sa Biblia sila magbasa kay maunay pulong sa Ginoo. Okay, giyon sa to paghanay, Brother John, ang pangutanang atong gitagad karon. Ang wa kuno nato lagi mahibaw Brother Libby nga dunay tutulo ka klase sa adlang igpapahulay Biyernes sa mga Muslim, Sabado sa mga Hudiyo, Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Kamo nagpakahudiyo kay Sabado. Okay, salamat no. Maunay hunahuna sa uban nga ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Kaya magsusulatan na ang gilantaw gud nila ang Christian majority nga mga relihiyon nga nagbantay sa Domingo. Kanya ilang nakita nga ang Muslim pod nagbantay sa Biyernes, samtang mga Hudyo nagbantay sa adlaw sa Sabado. Pangutana kining Adventist ka ha, usa man ni. Ato ning sulayan og toki mga higala no. Ang mahitungod sa Biyernes, aritas Biyernes una. Wa gitay mabasa sa Biblia nga ang Biyernes adlaw igpapahulay. Gani ang Biyernes dinhi sa Lucas kapitulo 23 54 ngadto 56 ug Lucas 24:1 naghisgot binig tulo ka adlaw ug asa man niini ang gitawag adlaw nga pahulay, Biyernes ba, Sabado o Domingo ba? Ang Biyernes ba sa pagkamatos ng Ginoo o niya si dito sa lubnganan si Ginoo or ang iya ba nga pagkabanhaw? Atong basaw na
Dini ko magbasa sa karaan nga maayong balita ang Biblia. Muna ito mabasa. Ang title niyo, Ang Paglubong ni Jesus. Si Jesus di lubong. Bernis kadto, muna yung 53, 53. Bernis kadto, og hapit na magsugod ang adlaw bahulay. Ang Bernis gitaw pahulay, dili ay. Ang sunod nga adlaw sa Bernis, may gitaw pahulay. Kaya klaro, akong tragbasa o. Bernis kadto, og hapit na magsugod ang adlaw nga pahulay. Diyas Biblia, watay mabasa nga Bernis nga pahulay. Ila-ila rin na sa mga Muslim. Ano yan? Atong basahan diri. Ari ko magbasa sa King James Version, kini 53 yung pagsulti nga, adlaw kadtos pagpangandam og hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Diri sa karang maing balita og sa Tulis English Version og sa Good News Bible, gisulti gyud diri sa Good News Bible, it was Friday and the Sabbath was about to begin. So ang adlaw sa Friday gitawag na sa King James Version og preparation day for the Sabbath, adlaw pangandam alang sa adlaw nga pahulay. Higala, ang Bernis wa tawag nga pahulay. Gitawag ang Bernis og adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga papahulay. Nanas Biblia ha? Nanas Biblia. Wa na diha sa history. Biblia na. Atong tanawon, og namahulay ba ang mga sumusunod sa Ginoo pagka ipapahulay? Og ang mga babae na ingon 55, og ang babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose, og nakita nila ang lubnganan og giyon sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Og unya namaulay sila, og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga ibibihog sa iyang lawas ni anang adlang igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Kining unang mga magtotoo kang Kristo, mga kababayan, na pagkaadlaw pahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. So ang unang Kristiyano, mga gitawag pioneer Christian higala, original Christian kay nagtuo man sila kang Kristo, magtotoo man bisag wa pa sila nganlig Kristiyanos, pero nag-exist na ang mga tao nga nagtuo kang Kristo. So matawag lang Kristiyano. Kay sa buhat mga higala 11:26 diha nanganli og Kristiyano ang sumusunod ni Kristo didto sa Antioquia mga higala. Pero sa wa panganlig Kristiyano ang sumusunod ni Kristo sa Antioquia, diha na ang mga tumutuo kang Kristo. Tumutuo nga nila gitawag kag Christian. Kay ang Christian higala, believer or follower ni Jesus Christ. Ang ato nabasa diri, kining unang tumutuo ni Kristo, original Christian gini siya, genuine Christian, na mahulay sila pag-abot sa adlaw nga pahulay o ang ilang pagpahulay sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa, ang tinuod nga Christian, ang original nga Christian higala, magtutuman sa adlaw igpapahulay sa Sabado. Dili magsusupak. Muna'y tinuod nga Christian, ang pangutana. Kita karon nag-angkon tang Christian, nagtuman ba ta sa mas gituman sa original Christian? Atong tanawon sa 24, Aritas Domingo, ang title po doon, pagkabanhaw. Sayo kayo pagka-Domingo sa buntag, niadto sa lubnganan ang mabay, dala ang pahumot ng ilang giandam. Diin sila paingon, higala pagka-Domingo, ang mga sumusunod ni Kristo, dili paingon sa simbahan, diin paingon sa menteryo, og wa tawga ang Domingo og adlaw nga pahulay. Nining tulo ka adlaw, Bernis, Sabado og Domingo. Ang tunga-tunga higala, ang adlaw Sabado, mo'y gitawag sa Biblia og adlaw igpapahulay. Watay mabasa sa Biblia nga ang Domingo, mga kahigalaan, adlaw igpapahulay. Ang Domingo gitawag og unang adlaw sa simana. Ang Bernis gitawag ikaunom nga adlaw sa simana. O gitawag adlaw pangandam. O ning adlaw Domingo, adlaw kanas pagkabanaw sa Ginoo, ngadto sa menteryo ang sumusunod ni Kristo kay nagsusig na banaw bago siya. Pero adlaw Sabado na mahulay sila ang mga sumusunod ni Ginoo nga Kristo. Tanaw na to. Dugangan pa ginato.
kay original Christian man og didto man sugdig ngalan og Kristiyano ang mga unang tumutuo ni Kristo. Ginganlan naman sila o matawag naman sila Christian kay nagtuo man sila. Pero ang mga sumusunod ni Hesus didto ginganlag Kristohanon. Kano man didto sa panahon sa dito dapit sa Antioquia. Paminawa, ako basahon ang 11 versikulo 26. Naging niya atong mabasa ang record mga higala. 11:26. Mao niya atong mabasa. Og sa iya nang nakit-an siya, iya gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibok o sa katuig, sila nagtigom sa iglesia og ilang gipanudloan ang usa ka dakong tanon sa mga tao. Og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og makristohanon. Diin dapita higala gisugdan pagtawag Kristohanon didto sa Antioquia. Tanaw na to, naabot sa public sa Bernabe dito sa bersikulo 14, buhat 13:14. Apan sila mibaktas gikan sa Perge ni abot sa Antioquia sa kitaan sa Pisidian. Abot sa Antioquia og sa adlaw nga igpapahulay sila misulod sa sinagoga og nanglingkod sa San Pablo kay dili na nanimba dito sa sulod sa simbahan. O niya, gitagaan mo sila part, gipasulti sila, giganahan ang mga tao dito sulod. Tanawang reaksyon higala, human silang simba sa 42, ang mabasa gano'n rin. Og sa pagpanggula nila ni Pablo o ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila na kining mga butanga ikausab pagsulti kanila sa sunod adlaw pahulay. Nihangyo mga tao ha? Ito lang balik mo pagkasunod adlaw Sabado. Ano ito sa English mabasa? And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles, na mga hintilo, na kinabig, besought that these words might be preached to them next Sabbath sa pagpangbuwa ni Diyos mga Hudiyo o sa mga hintil, katong mga nakabig sa kamaturan, nihangyo sila nga iusab nila kinipagwali kanila sa pagkasunod, ano pa hulay, next Sabbath, pagkasunod Sabado. Kay kung may simba pa pagkadomingo, ingon tabalik mo pagkaugma. So, dili ako makita higalas sa Biblia ang mga Kristiyano sa unang panahon, adlaw Sabado, tuwa sila simbahan, gitawag og adlaw igpapahulay mahigala ang adlaw nga Sabado. So, kining adlaw nagpabilin kini. O niya, kung ato pa yung basahon dinhi, niya ay pahayag dinhi sa usa ka basahon mga higala sa tanabang atong tanaw na niya nindot kay nga atong gikutlo nga basahon pamahayag sa usa ka libro nga magasin nga Pasugo, April 1952 sa page 16 sa INC ni. Matapas na mabasa, wala sa Biblia ang Domingo bilang kapahingaan. Ang tunay na kapahingaan ay Sabado. Ang INC, yung sabi ng INC, Iglesia ni Cristo. Yan, pag-ibig ang pagpamatod, higala nga atong mabasa, pero wa naman tayo time. So, di ato nasabtan, ang dihas Biblia, di pamatod, wailain, adlong Sabado, may adlong pahulaw. So, di pa maglangang higala. Adto ta, banta sa adlong Sabado, kay maukining timaan sa katawan si Ginoo sa atong mabasa sa Ezekiel 20, versikulo 12. Wa naman tayo time, sa di pahingpit puso na itong tulumanon, ania, mga higala, ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalangtanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa dulungog sa mga nagapaminaw. Panalangini sila kabiga sa pagpangalaga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluan sa amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higala sa kaninang Brother Lubic Clavius ug ning ubos galang